Straight to the Ato point. sa mahigalang dawaton ang report una sa Pag-asa Mactan kay kinini ang grabe man tong baha kagahapon. Unya kinini ang murag tibuok province of Cebu ang grabe mahigalang pag-uwan, although wa makabaha sa ubang lugar pero diri sa Cebu City gyud, Metro Cebu, grabing mga pagbaha, no? Kini tungod na po ni mahigala sa mga problema na to daan, mga drainage na to mga higala dinhi nga naay problema. Ha? Wa gyud mahuman tong gira sa baha mahigala taon, no? Atong paningkamutan with the leadership mahigala ni Nestor Archibal o yung sab mahigala ni Pambari 4 makatabang sila ani, no? Kay apektado man sad mahigalang Mandawi. But unang-una gyud si Archibal kay Cebu City, dunay pagtinabangay gani. Ang Talisay, Cebu City, Mandawi City, lahi sa tong sa Lapu-Lapu mga kaigalaan. So kini mga pagbaha mga higala bida. Grabing kuan na. Kamo magdamog mga sakyanan labi pag wa mo kayo ikuan sa makina kay ilaman mo na inyong sakyanan ay na ninyo nagpagawsa kung mag-uwan kay mo samot pag yun ka problema ta ana. O kana mga auto lang mugbo nga mga sakyanan dili lang gyud mga kagalaan mo sungasong. Kadto mga SUV tag-asman mahimong makasungasong tingali pero ba na banaan lang sad. Pero kana yung auto sigurado gyud hindi makasungasong. Tan-aw nimo nga lawom ng tubig mayo madug. Kini ni ang doble na imo sakyanan nga mahimong amphibian sa na ni kahuman. Na pwede sa kalsada, pwede po mga higalag sa kinini ang tubig. Samaan lang sa Singapore, mga higala nga. Manakay ito mga turista kay naasla dito mga higalay, kwan, itour ka sa Singapore, niya mo, naog sa dito sa tubig. Pero kanina yung mga sakyanan na ito, man. So, imong ila-ilahon, imong sakyanan, labi pa og auto na. Nindot man tanaw ng auto, mga higala, pero magbabaha na problema. No? Oga. Okay, so ato i-check sa ang Pag-asa ha. Kay atong kumustahon unsa may kahimtang sa panahon sa maabot nga 24 oras. Unsa may kahimtang sa panahon sa nining semana ha kay naglaninya na magutaron. Nawan-uwa naman gud mga kigalaan. Unya do na mahigalay ilato na kita mahigala nga LPA kung mo-develop na mauni ang first nga bagyo, first tropical depression kung panalitan ma-develop. Inaot mo ta nga dili ra, ha? Okay. Wa pang Pag-asa, di pa makatubag. Sige. Ato lang balikan yung Pag-asa Mactan mahigala karong nga taon. Ato sa i-check pagbalik si Radyo Manpulauro. Katong nagdasmagay kagahapon, pulos na nga matay. Katong diri sa may Robinson's Galleria. Kung imong tan-aon, ang CCTV, kining big bike, kusog kayong dagan. Ambot nga, kanang kung kusog kini, oh. Ano, oh? Talawa, asa ba ito? Butangin ko naglingin to sa big bike dong. Natoy, kuhan, butangin glingin nga puwa, para maklaro lang na to. O, kani-kini, oh. Kusog ng iyan dagan. Kusog iyan dagan, oh, sus Ginoo ko. Kini sagong usa ka motor, ni overtake sad siya sa SUV nga ni left turn. Mo na problema diha. O tanaw, kay kanagol kung magtanaw ka mahigala anang Robinsons kanilahi nga angle ha. Okay. Mo nilahi angle. Nya SUV. O tanaw, bang. Kisa may nakadagit ana ang big bike. O kini nga angle ang big bike may nakadagit. Katong usa ka angle murag di kay maklaro kisa nakadagit. So ang big bike kusog kay pagkadagan unya. O kini oh. Kini. Kusog kay dagan niya. O siya gud mo inakwan. Ni overtake po ning usa ni left turn ni mahigalang SUV kung nagpasalipod lang sa SUV di sa matarget kay ni left turn kagod. Sus Ginoo ko. Ni una man sa SUV ni na target sa mahigala sa kini ni ang nagbig bike. Nya pulo sa man sa patay sa pa may mabasol na to. Atong balikan sa Pulauro sa report. Yes, Paul? DYHP RMN Report. Radyo man, Attorney Rupil, alat ng mga panganinig nga nakamatay ng mga driver, Attorney Rupil, no? Kaya ito manigi follow up jud ang oras jud nga nahitabo ni alas 8:38, no? Ang nahan ini lugar, Attorney Rupil, is Osmeña,
ang landmark dool sa Shell gasoline station sakop ni sa barangay Tihero. So kining nakamatay, kining parte likod dapit sa may Robinson's Galleria, mo dako kayong landmark na naa. Doon sa Robinson's Galleria, Loyo, no? Naloyo ni siya kay North Reclamation Area naman ni Attorney Rupil. So kining driver sa Kawasaki nga Fury nga motorcycle, si Alvin Gargar Bilao, 36 anyos, minyo, taga Barangay Parian, ni atong Dakbayan sa Sugbo. Okay. So kining driver sa big bike, kuha sa atong kapulisan. Balikpol, Alvin Gargar. Okay. Mo na ang taga-parian. So atong gikorek ha kay ang report per minute puro sa Katalisay. So kini mo'y taga-parian. Sa may trabaho ani? Wa pa nila to makuha na Attorney Rupil sa trabaho, taga Barangay Parian lang ni siya, 36 anyos, Alvin Gargar. Okay, Paul, standby sa pula balikan ta karon Paul ato sa i-check ni pag-asa kay kadali kay dias to nga linya na karon, no. Standby sa Paul, ako kang balikan karon. Ang pag-asa magtan si Ana Dumdum ato sang paminawon mahigala ang update sa kahimtang sa panahon. Ana, maayong buntag. Hello. Yes, hello, may buntag. Yes, Ana, kumusta ang atong live karon sa DYHP, RMN Cebu o sa IFM? Kumusta ang atong latest karon sa kahimtang sa panahon, Ana? Yes, sir. Mao kanitong weather update karong adlaw. As of alas 3 kanyang kadlaon, ang low pressure area nga atong gina-monitor na kini estimate na sa 40 kilometers east of Iracatadwanes. O so far, none siya chance may mong bagyo na sa medium possibility or probability. And sa sulong nga adlaw, may expected kung develop sa sulong nga adlaw, ato na siya pangalan og auring kung may mga siyang tropical depression. O ang hangin habagat nag-epektar sa nabing bahin sa nasod, especially sa kasadpang bahin sa itong nasod. Tungod niya na, ang Visayas, nakasinati o pangaloro nakalangit na dunay chance sa magtagkatag nga mga pag-ulan o mga thunderstorms o maunang posible mga flash flood sa mga landslide tungod sa mga kasarangan nga sa kusog mga pag-ulan, labi na sa mga highly susceptible areas. Sa hangin o kadagatan, ang Visayas nakasinati o hinay nga sa kasarangan na hangin gikan sa kasadpan, habagat ang kasadpan nga sa kasadpan o ang kadagatan maginahon nga sa kasarangan. Sa Sugbo, kadagatan ay pagtaob ni alas 8:31 sa buntagon ug muna sa alas 10:24 sa kaponon. Ang temperatura sa Metro Cebu naa sa 26 to 31 ug ang atong adlaw mosalop niya alas 6:04 sa gabion. Dili lang ko kutob Ana Dumdum. Yes, katong baha gahapon, uwan kagahapon o grabe mga pagbaha. Unsa man to resulta na to sa kanang namonitor na to nga LPA? Yes, tuwad na tayo ng mga weather system nga ginamonitor, kaning low pressure area o kaning epekto po sa habagat yan. Oho. So gahapon pa lang to inana ang baha. So karong adlaw kumusta man? Wala na ingon na inana nga baha kagahapon, inana ka volume sa tubig nga tagak rong mga adlaw? Sir, nagaputay taas nga chance nga magululan ta karon. Sa karon wala tagi issue nga heavy rainfall warning pero expecta tungod na ni mga kaning weather system nga natay ginamatayan nga LPA o kani kung habagat mo ni siya posibleng makabadala og mga pagulan. Pananglit mahimo kini kay do na may medium possibility nga mahimong bagyo. Asa man ang rumbo ining maong bagyo? So far sir nagpabili ni siya na sa kadagatan and sa tamang based sa latest analysis or posibleng scenario, ang usa to makita is posibleng dili dinhi siya ingon wala kay makita nga naay landfalling scenario pero posible although na siya sa layo, posible siyang muliko, posible gapon ni i-enhance o takos go ng habagat mo nang bantayanan gihapon ang posibleng mga significant nga pag-ulan nga masinati nato. So kung mahimo ni siyang bagyo sa may direksyon ani, asa kinsa may maigo ani ang Visayas or mo dagan ni mo pasakan nito sa Luzon area or sa Mindanao area? So far wala patay official track sir. Once mahimo na siyang tropical depression na mag-issue ang pag-asa official track, ang ato lang karon medyo taas patag uncertainty in terms of track kay low pressure pa pud siya. Pero usa sa mga scenario, posible ni siyang muliko o mo ihang tahakon ang pa-north eastward na direction. So in the next 24 hours, madana yung mga development ani?
Either mahilis ni or mahimong bagyo inana in the next 24 hours? In the next 24 hours, na siya medium chance nga mahimong bagyo, sir. Okay. So, naani sa Pacific Oceans pagkakaroon? Yes, sir. East, mga 240 kilometers silangan sa Virac, Catanduanes. Okay. So, panalitan kung mahimong bagyo, mga umabana-bana na to, kano sa kanimo suod diri sa atong Philippine Area of Responsibility? Sir, naana siya ron sa area of responsibility mo. Ato na siyang gina-monitor. And in terms of scenario, possibly muliko ni siya o mo pa north-eastward ang iyang movement. So far, kung in terms of scenario, kita less ang chance na landfalling scenario, sen. So kung sa imong giingon nga muliko, asa man padong sa taas, padong sa Luzon? Pa north, sir, north-eastward. Mo recurve siya, sir. So kumusta man atong kahimtang sa kadagatan karon, Ana? Sir, so far karon, sir, hinay nga to sa kasarangan atong mga tong hangin ug ang kadagatan malinawon ug ngadto sa kasarangan. So wala ra ingon nga nay mga bawod ro nga panahon na sa dagat. Oh, wala, sir. Wala, sir. Kay daghang mo mga manguli ron sa probinsya god kay Sabado ra ba ang uban kuan so mo na nga concerned sad sila. Yes, sir, pero pero sa sunod na mga adlaw expectag tungod sa epekto ning LPA o mo develop mga nisag bagyo, posible sunod nga adlaw mo abantayanan ni atong hangin, sir. Mana atong pagplano sa itong mga lakaw, atong ginabisuhan ng mga itong mga ang general public na mag-prepare sa daan. Okay, kung lakaw lang within Cebu lang, okay ra na. Pero kung mutabok og dagat, mao nay atong tan-awon sad, no? Kay weekend man gud ang mga estudyante katong uban mamauli nya mobalik sa Lunes, ana ba? Yes, sir. Sige, Ana, salamat kay sa paghatag panahon namo diri sa DYHP ug sa IFM. May sa tayan, sir. May buntag, sir. Mao to may gala si Ana Dumdum sa Pag-asa Mactan. Ato sa balikan si Radyo Man Pulauro sa Dugang Report. Kay kinini ang ato lang mahigalang giklaro ba na nga kinini ang mao manghigalang LPA nga nakita. Unsa may asa man ay ba kuanday, ha? Kay concern mo ang mga mutabok og dagat ani god, no? Okay, lisod ba sa kayo mahigalag kuan. Pero ang atong kadagatan ron sa man kasarangan na ko, no? Sige lang. Ato lang gining lion dito unya kung sa gyud. Ato sa i-check mahigala si kasama nga Pulauro atong balikan mahigala dito sa may report nato. Katong nagbangga mahigala nga motorsiklo, no? Yes, sa Radyo Man Paul. DYHP RMN Report. Radyo Man, Atty. Rupil. So, kining Park TV, Atty. Rupil, mauli si Bagsi Nadal Kiristino, no? 18 anyos, mali ang taga-dumlog talisay. Maling driver atong big bike, Atty. Rupil, o niya makita lagi niya sa atong CCTV camera o footage sa barangay Tejero na hunat yun siya kay iya masang nakita niya ihulong na kining SUV niya nasa lipod. Tahog ni siya og na blind spot Atty. Rupil kay pagkita niya sa SUV aksyon mag-minor. So matong burak siya ni kalit og guho ning Kawasaki Fury ni RTE ni kang Alvin. Sumurag tanaw siguro sa wa naman patay naman sa duha. Tanaw to nag big bike nga ni pagusok og dagan. Ang SUV ni minor tanaw niya murag mo giveaway niya. Mo nang bulhot siya Paul. Oh, yani kalit nagguho. So surprise siya sa pagguho aning motor. Mo lagi kay og tanaw nimo imong analyze ron og maayo. Og ikaw mo oy kuan pareha naman nga matay. Kato nag-drive sa kuan kini ni ang big bike. Ni tanaw niya nga ang SUV ni muraog ni hinay-hinay murag mo giveaway niya. So ibulhot siya. Problema ni guho man ning nagmotor Paul kay mayon tatlo nagmotor unta nga Fury. Nagpasalipod na sa SUV unta Radyo Man Paul. Pagtanaw ta niya nganong ni minor man ni ang SUV iya lang sa atong giminoran niya iyang gilitli ba. Unsay incoming. Pero diri naman siya dapit sa Atty. Rupil niya murag nakahunat to siya sa iyang pagliptor, no? Kining iyang giliptor na mao ni gitawag diri og kanang mo 13th Avenue, no? 13th Avenue nang mo sangko ka ana diya may Benedicto College. Benedicto College sa school. Siya may nadagit sa kuan. Siya may nadagit sa big bike Paul. Big bike. Siya ginalagit. Kaya ba atong leksyon ba sa tanan, no?
Ano, patay naman silang duha. Ang ato lang mga makakuha ng tagliksyon, Paul. Inani o, niliko ng SUV. Pagliko sa SUV, highway ko na, Paul. May tatong niliko siya, nagpasalipod na sa SUV until adto na siya mo overtake, humana ang kalsada unta. At least pasalipod siya sa SUV ba? Pagtabok. Nagpasalipod siya sa SUV, okay na kita, Paul. Kung ato subayon ang seminar sa Trapiko at Solerpol, kung ikaw maoy mo left turn, imo yun i-clear ang going straight vehicle. Kay priority man nimo ang mga vehicle nga mo kuan. Priority. Highway ko na. Kining sa big bike, priority jud siya. Okay, kuan man na, highway man na, mo na major road. Nya kining SUV o motor, mo post jud sila dapat niya sa tunga before sila mo execute sa left turn, no? To clear sa vehicle, incoming vehicle. So, ang po, ni hulong ay SUV, sakto siya, ni po siya kay yaman nakita ang big bike. Ang problema, ang kining motor, nilaho siya. So, motong igo yun siya. Kumpiyansa kayo ning nagamotor sa Fury, Paul. Kay kinig kong sa big bike, kung tanaw ni mo, parehas sa sayo pa, parehas na nangamatay na. Pero, ang ato bang leksyon, ano ba? Kining big bike, pag tanaw niya dito sa unahan, ni giveaway man niyang SUV, so ni bulhot siya, Paul. Mura ba ka na, kabantay ka na, maghata-hata mo sa crossing ba? O kasi mo giveaway, mo sod ka, kaya tanaw ni mo giveaway man usa. Ang problema wa sa kabantay nga, ni overtake sa SUV sa ning usa ka motor. Diya na ang problema. Na. So, ato paminahon ang TEO at Tony Repeal, doon na sayop ang big bike, kaya og moagi kag intersection, mo reduce yung ka sa imong speed. Kinahanglan mo na silang duha pulo sayop. Pulo sa nangamatay mo nang leksyon na lang ginato. Bisag gani night traffic lights gani, bisag night traffic light gani, Paul. Di man maayo gyud po sa go ka anak nga mo pabulhot ka gyud. Bisag na intersection bisa pag naay traffic light mo minor na sa gamay oy. Minor yun ka og maagi kag mga intersection kay wa man ta kay baw sa sitwasyon sa lain nga mga sakyanan at Tony Repeal. So, mao gyud tinuod na imong leksyon sa mga tanang mga nagbiyahe sa kadalan na maagi og mga intersection o mga traffic lights ay ikumpiyansa bisag buka o pagka-intersection na diya i-clear yun mo. Kadtong nag-big bike tungod kay intersection na, although siya may priority kay thorough man na nga kalsada, main road man siya priority, but muminor lang gihapon ka kay intersection ko na nya mo na iyang sayop niya. Kini pong usa nga nag-drive sa Fury nga siya mo'y muliko, dapat siya mo'y giveaway gani sa mga vehicle dito sa main road. Ni overtake pag hinoon sa kuan SUV. Niuna siya sa SUV. Jesus, Ginoo ko. Itong sungit yun siya Tony Repeal, no? Sige, Paul. So, mao na itong pag-hingan o pag-ilanan ining nangamatay ng mga driver sa motor at Tony Repeal. Mali ka, Bek, sa itungan sa big bike, Bek. Kaya mo naman og kuan ang apelido niya? Ang big bike Attorney Repeal, mao ni si Kuan, Bagsi Nadal Celestino. Bagsi Nadal. 18 anyos, bata pa kayo. Iklaro ko no, sa may sultis taga TEO, kaya ka na ba, naginay lift, ganito sa unahan ko, dunay kuan dito, dunay traffic lights, mo na gito'y naa dito ang kuan na, mo lift turn ka padong sa, kinani ang padong puente nga direksyon, o baka mo ditso ka padong sa Mandawi. Ba't ka nang iriyahan niya, walay traffic light, although, on sa may sultis taga TEO, Paul, pwede gina mo lift turn din ha, or no lift turn ang lugar ha? Pwede na lift turn niya, Attorney Repeal, sige mo sabi ka-agi niya sa kasamang GC na mga alarma. Pwede dyan na sa lift turn niya. Kining big bike Attorney Repeal. So, mo lagi na, daghan mo lift turn niya, ari ka agi sa likod sa Robinson's Galleria, actually. Pero, kinini ang... Kining big bike, na ako yung na-interview ani ang kasabay, ka nagmotor po. Di ka ni sa Robinson, kita ka ng labi niya sa Robinson Attorney Repeal. Actually, wala ni siya gikan dito sa Skina, katong may traffic lights pa to dito sa tubo yun. Dito sa may labi sa Robinson, diya siya gikan, niguwa siya diya, kana iyang pagguwa, mauna. Mana pagkagwaan niya. Naalas siya kasabay, akong interview, kusog na yun iyang dagat, gikan pa lang sa Robinson. So, kusog ay, kana magod, big bike masagod po lagi. Kana ko magdakag big bike, sagod. Mo naman og, magintal ka sa padagag kusog, kay mo naman og, nakinig edad, ano niya, Attorney Repeal, 18 anyos, kuhaan pa kayo ni, kanang, napadyod sa una-una pa, duwa ba? Burak-burak ba? Jam, hindot pa kayo ni burak-burak.
Indot mo kayo tambot sa anit. Tagubtubag kayo. Oo. Oo. So, Sus, mura ko nasinsiyo puloy. Nasinsiyo silang duha. perting gubaan dun sa Pure. Na-fly away po ang big bike na nagrahe dito sa may tubos gilid sa Shell gasoline station, no? Dito yun sila, dito nagrahe po ang motor ining big bike kunya ang ining sa Pure na drag yun siya dito dapit sa may unahan, no? So mani ato ni Rupil, no? Ang atong pag-ilanan ining nakamatay ng mga driver ang kuwan sa TO, puro sila mga doon ay kasaypanan sa lagda sa trapiko. Gikan sa TO, ako yung Radyoman Paul Lauro, DYHP, Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Boy Nationwide. Okay, salamat. Radyoman Paul Lauro sa imong report. Atong pagtagad mahigala ng dugan to may isgutanan. Sa kininang report karon mahigala sa kinini ang media o report sab sa pamantala ang The Freeman natay atong kulom diha matag adlaw Biyernes kagahapon o sa kinini ang online sab naapod. Okay, so kinini ang report karon mahigala mihimo og koreksyon ang kampo ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Ilang gikoreksyonan ang Comelec. Ang Comelec Regional Director nga si Francisco Pube maoy niingon nga kining protesta ni Gwen nga 4,100 ka mga clustered precincts kini mga higalang iyang ipa-recount mo gasto og 100 million pesos. Ku agastuha mo na isulti ni Regional Director Francisco Pube. Pero ni refute karon ang kampo ni Governor Gwendolyn Garcia nga ang ila kunong gastuhon ani na pa may filing fee ani, no? So far 12.3 million pesos ra kuno. Dako gihapon ay bisag 12.3 million. No? So mogasto si Gobernador Gwendolyn Garcia og 12 milyones 12,300,000 pesos. Mao ni ang iyang gastuhon sa iyang protesta di gyapon ni tiaw-tiaw ni kwartaha. Pero asa may tuntuhan ang Comelec na miingon nga 100 million or kining kampo ni Gwen? Kay nga mas pubi nga 100 million, Regional Director ni Comelec, Regional Director Francisco Pube. Mao niingon nga 100 million ang gastuhon niining maong iyang electoral protest. Pero ang kampo ni Governor Gwen ingon sa nga 12.3 million pesos ra kuno ang ilang gastuhon. Pero bisan pa mahigalag 12.3 million sa Ginoo ko kadakuan ang kwartaha day oy. No? Ako pa nimo Governor Gwen, suroy na nimo ng New Star. May pag adto na lang ka nagkuan, suroy ka dakuan ng 12.3 million. Naghanap kag branded mapalit ana. Pila na ka naka-Rolex nga relo, no? Ato na ni agi katawa mga kagalaan, ha? Kaya mingon lagi sa nga kadto kuno laging eleksyon na may gala, wa magsulti sa tinuod nga will sa katawhan. Dili ko nito may tinuod nga will sa katawhan. Mga mayor taon, murag gilabdan sa o. Duda ko katong ubang mayor mahigala nag-inom na to paracetamol pag humag. Kay kana god mahigalang termino nga gamit ni Governor Gwen, seeming defeat. Bida kanang seeming defeat. Una niyang pagpa-team out sa publiko, akong gibantayan ang speech pag iyon seeming defeat di mo angkon gyud. Anto doon mapagin mo concede. Kanang seeming defeat, kanang seeming nga word, adjective man na, dili na haom. Ang haom man na, devastating defeat. Mo na, pwede po ka mamili. Atong pulihan og laing adjective nga devastating or pwede po atong pulihan og word nga kwan, adjective gihapon nga kwan, shocking. Kana. Ala pili. Unsa may atong adjective gamiton? Shocking defeat or devastating defeat? Ayun na lang siming-siming, bida.